Langga! Yes, this is Shaikang again, your Mama Bear, and welcome back to our channel! So for today's video mga langga is akong i-share ninyo ang amuang gipang buhat ang asami ni Adto, asami ni Kuan, asami ni Register. Bitaw, ako i-share ninyo mga langga kung unsa mga requirements para maka-enter mo sa syudad sa Dumaguete or sa province sa Negros Oriental. So, if you want to know those things, just keep on watching! Okay mga langga. So karon is since ang ako nga doon ang amo i-travel is moadto mi ni mami sa Dumaguete. So actually every LGU or local government unit is naa siya mga different nga mga requirements nga inyo ang i-comply. So since dito mi sa Dumaguete City, like moadto mi sa Robinson, kay mo ato mig DFA and sa NBI ni mami. So ang among gibuhat mga langga is niadto mi sa Provincial Tourism Office diri sa Siquijor. So first is magpa-schedule mo sa inyo ang para sa inyong swab test. So mo to siya dito mo magpa-schedule sa Provincial Tourism Office diri sa Siquijor, which is naa siya sa Kapitulyo. So and after that, tagaan mo og kanang gamay nga papel nga dito nakabutang ang inyong schedule sa inyong para sa inyong swab test, which is ang swab test himuon siya sa Siquijor Provincial Hospital. So actually sa nahitabo na mo mga langga is kaduha mi nakapa-swab test. Ing ana mi ka power. Bitaw, kaduha mi nakapa-swab test. First swab test namo is atong April, mga katapusan siya sa April. And ang second swab test is atong May 20. So nganong kaduha mi nakapa-swab test? It is because nakapa-swab test May di siya April. May 3 di ay. May 3 May first swab test namo. Nagpa-schedule mi niadto mi sa Provincial Tourism Office May 2. And then ang among schedule is pagka May 3 dayon. Kay ang among schedule adto before sa DFA is May 10. Without even knowing nga karon di ay if magpa-schedule ka sa DFA, like kung May 10 ka, 1 month na siya. So ma-expire imong schedule pagka June 10. Kay murag ni-adjust po sila ba? Dapat lang June mo adjust. So bitaw ni-adjust sila nga for 1 month na siya. Ang imong schedule, pwede ka even if imong schedule May 10, pwede ka mo atog May 15, May 20, as long as dili siya mulapas og June 10. So 1 month na siya. So sa case ni mami is ang schedule na niya is May 10. So since nabala na mo to nga 1 month day, late naman good mi nakatawag sa DFA Dumaguete. So late mi nakabalo sa information nga inana na di ay nakapaswab mi og May 3. So ang May 3 ato is Tuesday ang May 3. So nigawas ang amuang result pagka Friday. So pagka 3, 4, 5, 6 pagka May 6 sa 1 PM nigawas ang amuang result. So, ang validity sa result sa swab test is 72 hours or 3 days raman siya. So, Friday, May 3. So, Friday, Saturday, ikaw 1 day, Saturday, Sunday, Monday, o mga 2 PM to siya, ma-expire validity sa amuang swab test. So, if mularga mi ato, so there is dako kay ang chance nga dili may makauli dahil Siquijor kay hinahanglan pa mi og swab test result na pod dito gikag Dumaguete. So ang amo ang gibuhat ato mga langga is wala jud mi nilarga.
kay para dili na mi makapaswab dito sa Dumaguete. So wala mi nilarga ato. So nakapautro na po nagpa-schedule na po mig usop sa Provincial Tourism Office. So ang amuang schedule jud unta is May 27 ang amuang paswab. Pero nihangyo mi kay since June 10 biya jud siya. So nihangyo mi nga naabay mas early nga kuan nga schedule. So gignan lang mi nga adto lang mug May 20 kay basin og nay mo back out. So thank God nga nay ni back out ato nga time May 20. So na-appeal mi sa reserve. So nay ni back out, so kami nga nagpa-reserve atong May 20 is naka-appeal nakapaswab mi even if among schedule is May 27. So May 20 nagpaswab mi, then karon May 24 nigawas amo ang result. Actually last night ay May 23 around 11 PM nigawas among result. So unyang 11 PM ika 1 day, since 3 days raman siya ang validity. So ma-expire ang validity sa amuang swab test result is pagka 26 sa 11 PM. So mularga mi mga langga is tomorrow. Pero before mi makalarga, before na-receive na namo ang amuang result sa negative result sa swab test, is ang amuang kinahanglan para maka-enter mi sa Dumaguete City is magpa-register sa magpa-register mo online sa www.registerdumaguete.com. So muna siya mga langga, nakadungog mo bata kay na diri si baby wear. So mo to siya, dapat mo magpa-register ato. So all you have to do is ang na dito nga form mga langga is mo fill up ra mo sa inyong name and sa inyong tuyo, like dili man may wait usay tawagan na oy katabi tang muuli nga residents. So dili man minana, so na dito pod sa ilang option kung unsay mong tuyo dito. So ang amuha dito is DFA kato DFA/NBI ana. And then i-fill upan pud nimo ang lugar or ang street kung asa ka mo ato. So kami is sa Robraman me. So katong Kalindagan, sure ba mga ana, basta kana siya imong kinahanglan fill upan. And fill upan pud nimo ang imong current location. So nami diri sa Bitaog, ana siya. And also sa pinaka last portion is dito mag-upload ka og picture sa imuang Zachary. Mag-upload ka og picture sa imuang negative result sa imong swab test. Dito siya. And after that nimong ma-submit na siya, ma-fill upan nimo tong form. After nimong ma-submit is maka-receive ka og email gikan nila nga nagpabalo nga nadawat na namo ang imo daghang salamat, nadawat na namo ang imong mga ana bitaw. Basta naa siya dito na makadawat kag email gikan nila and pahulaton ka og 24 hours. Pero sa moang case, thank God kay nagpa-register ko ganina, kay ganina mang buntag na mo nakuha among result. Nagpa-register ko ganinang mga 10 and ganinang mga 2 or 1 nakadawat na ko sa ilang acceptance nga pwede na mo travel paadto sa Dumaguete. So mga langga, yes, this is another information nga ako ang nabalaan sa isa sa mga requirements if moadto ka Dumaguete. So kani siya mga langga is akong gikatong first na akong vlog, ako ni siyang gi-insert kay ako ang information nato nga vlog is kulang siya. So ako ni siyang gi-shoot mga langga is nauli na mi from Dumaguete. So nag-undergo mi karon og 3 days home quarantine and yes, nara ko diri karon sulod sa kwarto. So unsa siya nga requirement nga amo pong na-miss ang maghimo kag account or mag-register ka sa SPAS. So kinahanglan siya SPAS mga langga. So pag adto pa lang nimo sa Pantalan sa Dumaguete, before ka makasakay og barko, pangitaan ka sa imong SPAS. So makahimo kag account,
through online siya. So kinahanglan na siya og email or pwede siya phone number. So ang among gigamit ni mami is phone number. So each individual is dapat na ikaw galingong SPAS. So i-search na ninyo mga langga ang s-pass.ph. So dito ra ka mag-register and i-record na nimo kung asa ka mo travel, like imong travel history na dito. And pag ulipot nimo mga langga is mo register na pud kag SPAS, like travel history nimo gikan kag Dumaguete and pauli ka sa Siquijor, ibutang nimo ang name sa imong barangay or sitio or purok and mo to siya. And ang amo pud ato is gi-check ni register ko ato around mga 12 noon. And pag-check na kung usob, around mga 2 PM is na-approved ang amo ang SPAS. So, mauto siya mga langga, kay pag abot po nimo gikan og gikan ka og Dumaguete, is i-check po nilang imo ang SPAS. Iscan ang imo ang QR code. So, mauto siya mga langga. So, ang kinahanglan nimo mga langga, if mo ato kag Dumaguete, is imo ang negative result sa imong swab test and ang imo ang what you call that, ang imo ang acceptance nga makuha nimo imong acceptance or through online na si Japon mo i-search na nimo ang www.registerdumaguete.com and ibutang na dito imong profile, ang picture sa imo ang negative swab test result, and within 24 hours or less than 24 hours i-email nila ang inyo ang acceptance. So kinahanglan tuod siyang ipa-print ninyo mga langga, kay i-check po na siya pag abot ninyo sa Dumaguete. And you also need valid ID, kay kinahanglan po na siya sa SPAS. Okay, pag register ninyo sa SPAS pangalangga, ang kinahanglan is ang inyo ang ID number, picture sa imo ang ID, picture sa imo ang negative swab test result, and other proof or document. So ako ra sa Japan atong other document is ang ako ang ID sa Japan akong gigamit and nadawat ra pud siya. So muna siya ang kinahanglan mga langga, kay pag abot ninyo sa pantalan sa Dumaguete dili mo makagawas dayon. So naapa mo i-fill upan nga form, i-check na mo check ana, ipakita ang inyo ang ID, valid ID, ang inyo ang acceptance o ang inyo ang negative swab test result. Muna siya ang pangitaon sa terminal sa Dumaguete before ka makagawa sa John. And pag uli pod gikan kay Dumaguete, pag uli na nimo diri sa Siquijor, kinahanglan pod sige hapon ang valid ID, ang negative swab test result, ang imo ang SPAS code, which is screenshot siya ninyo mga langga. Approve man siya or pending, pero ang ako case na approve man to din ang mga, so very good kaayo yung taga Siquijor. So mo to siya mga langga, kay pag abot ninyo sa pantalan sa Siquijor, i-screening pa mo, i-check inyong temperature, inyo ang blood pressure man siguro to. Yes, no blood pressure dito siya, kaya may over blood pressure. Then iscan nila inyo ang QR code sa inyong SPAS, picturean inyo ang valid ID, then ang inyo ihatag kwaon nilang inyo ang negative swab test result, and moto na ipangutana if nakaduol ba ka sa mga tao nga na COVID, may raw ipangutana dito. So mga langga, yes, mauto siya ang mga kinahanglan or mga requirements para makadto kag Dumaguete and also sa pag-uli nimo diri sa Siquijor. So I hope mga langga nga namoy nakuhang mga idea, mga information. I hope nakatabang ko gamay. Yes, so thank you so much for watching mga langga, and also sa mga bago pa diri sa ating YouTube channel, welcome to Team Langga, and sa mga wala pa nakasubscribe, please to subscribe and also tap the notification bell so that you will be notified if we have a new uploaded video. So please to give this video a thumbs up and don't forget to subscribe, like, and share. So that's it for today's vlog.
God bless and please be safe everyone. Ciao!